paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paray, nagdagit mo ni Kwaro kay. Apa anak ko namday taparay. Idi kalman, nakita kag linlinay, dita igit ti kalsada. Ita, agbalbalsay, kiji balayaw. Ay, imala kanyak. Numalpas nga agbalsay, anya nga ti sumarunong aramidin na paray. Agsak daw. Iso ti parasak daw. Anya nga ron ngay. Nagagag nga ron. Uray jak ibaon ko, amo na ter aramidin na. Ay, nagagit talaga. Enteng, adan paglutok, nakabalsig kan, Nalpasan na. nakasakdukan iti paginaw ko inton madamdama. Nalpasan na. Nasaya at met, nunalpas mo amin nga inaramid dagita at trabahom. Itay pa'y analpas. Nay, kasano nga'y amaluto da ito'y kukod, kat naibus mo't gayam dagiti Ricardo. Ikanak iti paggatang ka. Ingkagatang. Win! Oh, da ito'y nga ti nga gasot. Eh, Laya, asin, kan paminta, tigatangam. sige, tagsublak adagos. Wen, darasam! Warog, adar aramidem. Waswasingak da ito'y tricycle kwantay. Tama pa agpasada inton madamdama. Adda kanu pangibaunan kan ni uncle mo. Pinagbalsignak iti pagsungraw. Pinagsakdunak pain. Ita, ibawnak manain. Ay, mapan ka gumatang pa'y iti Ricardo. Darasam. Numalpasin na da ito'y aramida kantay. Una, ti mapan gumatang iti Ricardo. Tawan sa bale, amay baon. Apay ka di nga gapapura ka, Kwarog. Mapaanak namin nagpasada. Naskin nga umadayuak, tabaon-abaon danti kananggal ka. Kano si kansa, mati ka na yun nga ibabaw ni Uncle Mau. Nawin nga raw. Siyak matlatan ti makikita na. Mabit lang, taalaag ti Ricardo. Oh, atoy. Dahito yung mati baryaje kwartam. Agyaman na kagawad, mabanakaon. Namin ano ka man nga agsubli-subli agumatang dito tersinak, maray. Nakamano akon asubli, aya. Nakasangapulo kan asublay. Ay, kasanuma ngamin maray. Pulos, ajak maibaon ni badungkaw. Nagsadutan nga'y. Uray ibaon kaw nga umay gumatang iti kape. Di na kaya. Nukasta, sa doubt. Di saan mapagkap-kap yan? No ibaon ko amapan agaraon. Nagado areklamo na. Naasok ka na. Ay kat saan mo apakpakanan ano kasta? Imbag pa'y nga ron ni Kwarog at nagagat. Ayun iso ti kanayon ko amakitkita ng agtrab-trabaho di tabalay da kapitan. Katwan, isopay ti kanayon nga ibaon ni Maribana nga umay gumatang. No adda kumamot ka anakan mi akasta kagagat. Ay nasaya at di urag tugtugawak laengan. Nga maomamutin ni Kwarog, iso mapanlakan no agpasadan. Tapno saan akanayon nga ibaon ni Uncle na. Anya itayin tigatangag. Ay, nalipatak mo taon. Day takot nga minta nagado ti istoryam. Malipatan pa yung tigatangam. Ay, agawidak pa'y maray. Tainak man lagi pun gatangag. Kat lagi pam dituyin Apay, masapol nga agawid ka. Ay, ijay laeng balay miti pakalagi pak maray. Ay kat agsublikan tuman nga rodan Apay nga awan ni Kwarog dito'y paradaan da paray. Apay, di mo ayamaw, anapan nagpasada paray. Waswasingan na gayam di tricycle na niya. Wain. Apay ay sapsapulam na dyan nagagit akan na kam. Ada kumapangibaunak. Ibaon mo manay. Nagagat nga ron. Agpada kayo kanituyang ko nalaing nga gibaon. Asino kumati sa baling nga ibaon ka. No sana ni Kwarog. Alangan mo't nga ibaon ko to'y bagik. Ay, nagtugawa man pa dito'y paradaan na Kwarog paray. Ilam-lam mga kanituyang ka. Ha? Apay nga ilang mga. Ibaon na nga rod. Amom kanyak paray, jak kayat, di may babaon. Agpadata paray. Sa payawan sa balya, maibaon, no saan laing asyak. So nasaysayat ng limangak. Agawid aktaw, inton pangal daw.
Inteng, nalpastan anangan. Kiwin, itay pa'y. Nakapalpaak pa yan Kat, anya ngay ti aramidem dita. Nakatugaw. Aging ingat amang kita kadagiti aglabas at tao Jerwar. Adda agur uray ken ka ijay lababo. Bayam nga aguray. Agur uray dagiti iinnawam. Ay, siyak ayat ti aginaw. Ha, ita ka lang nga aginaw. Tatunggal malpas tayo amangan. Romwar ka adagos diti balay ajak ammo no sa dino ti papapanam. Ay, mapanak pa'y man agpaangin Jerwar. Nilatan kwarog ti ibabaon mo nga aginaw. Kaada nga ron, di iso ti ibaon. Kat, kasano ita taawan ni kwarog ang maibaon mo? Sumangpet day dyan ton madamdama. Yuray mo latan kan kwa na dagiti innawam di talababo? Mapit lang Kwarog! Hoo! Adakan! Ay, awan pa ni kwarog. Saan pa'y asimbangpet? Iso asikan ti mapan aginaw. Ay, yuray kon aginggat madamdama. Ta sigurado asumangpet. Paglutok ko man ni Badong kumaray, tagodo nga, ngamawan mo. Ay kat inlamangan na kamanan Ay talaga nagsadot, no apay mo. Oray kano ni Kapitan. Sadot kano mat. Nilaangan kwarog ti kanayon na nga ibabaon. Imbag atada ni kwarog ang maibaon na. Yung maumamat ni kwarog Kasanuak ngay ang makaudong no awan maibaon ko nga agluto kun agbantay di tabalay may. Narigat anya no nasado ti kabalay mo. Ay talaga nagrigat maray. Anya nga tayo ti aramidag tapno aggagat ni Badong kaw. Inteng, nalpastan anang rabi Ay, win. Nabsugak. Papaitan ti sindata. Kat, anya pa'y laeng ti aramidem. Nakatugaw manen anya pa'y kuma. Di mo pa'y nainawan dagiti nangananta itay aldaw. Nainayon jay nangananta ita arabi Ay, adun? Siyak tinagluto. Iso asikamot ti rumbang nga aginaw. Ay, ayan nga minjay nagagat akaanakak. Saan pa'y mat anagawid? Saan anagawin? Rabiin? Napangarod nagpasada. Ay, isunton ti aginaw no sumangpit. Di ka lamabain. Ah. Nanganam, ipainaw mo iti sa balay. Di ka man agdanag tani. Nagagat di ka anakak. Ay, agab-abuso kamutan, inteng. Kasanon, no saan nga agawid ni Kwarog? Apay kumaasaan nga agawin? Magnam na makalatan kan kuwana. Anya, birbiro kam ni Badong Mau. Ay won maray, taidi kalkalpas mi anangan. Nagpukaw mutten akas laasaw. Ay unay matan, kasla majek. Iso kumakit ti paginawag. Agasam nga'y, siyakla amin na intag-trabaho di tabalay may. Way na, makitkitak nga rod sumaksakdo ka. Agbalsig ka pa'y, agluto kanaglaba ka. Una, no oras ti pa nagtratrabaho, agpukaw ni Badungkaw. Kat, sa dino nga'y ti papapanan na. Diyak man ang umari. No oras ti panangan, ay na agawid. Ay, talaga adakkel aparikot day tamaray. Iso nga rod ti pakaburburi-burak, maray. Dayto yan ti ultimatong mo, inteng. Awanan ti pasipasensya. Ay, di mo man ipakipakita mo't na itabalunod. Ay, apay kit din asaan. Nasken lang ang makita dagiti do nagdadakkel amatam. Tapno amom ti pagbanagam no agsadot-sadot ka. Ay, uwan, amukon, amuk ti aramidak. Anya ti amom nga aramidan? Ay, nalipata kung timbagam kanyak. Makitam dayta? Kwa. Kaibagbagak lang kan kang nalipatam adagaws? Kat no nagad-adu mo ngamin. Kunakmat kan ka akalpasan nga aginaw ka. Aglaba ka. Kalpasan na, aglampaso ka.
Kan agkaraid ka, ija arubayan. Ay, aga sabmantikin na aduna. Ay, Ada reklamom, ha? awan. Ha? Apay ada reklamo? Ay, kunak ano adata. Ay, urayak man di kwarog. Ay, mabalin. Ta iso mananti ibaon mo. Ay, saan? Jak ibaon. Sakti ibaon na. Ha? Sika inteng. Sika ti ibabaon ko. Ah, Iso asaan ang mabalin nga agibaon ka iti sa balay. Mga tanto yan. Na, itakala sumangpay. Kaya una, panangan gaya may. Awan ti makan. Tapay, Ya naglutaw. apay asaan ka naglutaw? Kit nakatugaw ka lang ba dita? Ay ka siyempre agre-relax ak gayam. Makarelax ka pa lang ay kit mabisina ka. Naamiris ko, badong. Anas kun asikamot itate aglutaw. Anya? Aginaw kas kada aglinis dito'y balay. Ha? Sa lamin Ay sana mabalinda ito yan. Jak umanugot ang kastor ti mapasamat. ay kat makamu ka. Saan matasyak ti mabisinan? Punay kamutin to yan. Parigatan naklaunay mo tayo. Rombang lang! Baliwam day takinasadot mau. Ay. Tasyak na umaakawn. Ha? Sa lamin Umunag kan inteng. Anya aya ti aramidam di tarwar. ay urayak nga rod ni kwarog akaanak. Apay amasapol nga urayam. Urayak, takasapulak. Nagad-ado mo ti ipapaaramin mo ngamin. Ado ayamat. Na, Ibabaon ka laang mat nga aginaw. ay nagado day ta inawak di talababo. Aga samday ta aka nga to nangay. Nangat nga to gamsyak. Nay. Adda sumungad at tricycle. Ay, asus! Si mangpit-mit lang ang tinagagat aka-anakak. Adan aginaw. Na- Ay, darasam kwarog! Umay kanta, ada mangururay kan ka. Warog. Adda kagayam dito'y tersena ni Marikuanang. Nangad ka ka din? Unang tay. Nang restaurant ako na. No makita na ka ni uncle mo, sigurado nga ayaban na ka amangan. Kat paginawin na ka kadagiti na ornong a plato. Nangana ko nantay. Anya itayon tikat gatangem kwarog. Soup drink, nana. At itibayad ka. Uwan, mabit lang ta ikan ka iti soft drink. Oh, atoy. Thank you. Sige, inakaw na nakwanang. Antay. Da kayo latan ti aginaw itinanganan nyo Iba undak manan. Sige, inakaw. Apay nga men, tani pa'y lakwarog ti paginawin niya, umaray. Ay, ningamin inteng, nagsadot. Iso ano awan maibaon ko, ni kwarog latan. Ay namaray, mapan mo tulungan ni badong mo. Na, apay kumatulungak. Kat nagmayat ti tutugawak dito'y sangwanan ti tersinam. Itay pa'y nga karasuble nga agsakdo-sakdaw. Kunak nga may nga isakduan nak iti pagdigos ka umaray. Ay, mabanog matin Imbaon ko pa'y ang aglutaw. Takayat ko, ano agawid Addan nakadasar amakan iti lamisaan. Kayat mo, automatic. Ay, katuan na. Napanmot ni Kapitan iji pagsaksak-duan. Nagkita dan dagiti agkumpari asadot. Na, agsakdo magaya mo ni Kapitan. Una tawa ni Kwarog ang maibaon na. Yan ay pare. Ay, Nakasakdo kan. maudin da ito'y. Tanapunok mo jay drum. Ay, ka nalpas nga rote na ti trabaho. Anya nalpas ka, no agluto akpay. Nay, apay, agpadpada talaki din, tararamiday. Awa mo ngamin ni kwarog nga ibaon kon. Siyak pare, nung amin sa anak nga tulnog kinituyan ka, pang-urin na. Mabaling ka day, tagreklamo pare. Ay, ireklamo mo nito yang mo. Uy na, tanaglay nga gibaon. Ireklamo ko sa mo ni Banang Ang, paray, pangireklamo ak ngay. Iso nga agtong paltan sa latan. Badong! Ay, sas, pukawan na ko nituyan ko pare. Yay. Nagbayagkan! Ay, Agawid ka na! Wine! Agawid akaon! Ah? Ay, kinakon pare. Aggagagit ka, wine. Ay, wan! Ay, uray si ka.
Dong ken Kapitan, saan kayo ngamin nga agsadot-sadot? Laglagi pa nyo, at ikinagagat, ipaay na tinamay itibiyan. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junren. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Siyak maray sa anak lata ang maaw-awanan iti kwarta di tabalay na. Ay, imbag paikan ka, Maray. Adalata na kadulain asag sa sangaribaw kadagiti bulsa. Sagsasangaribo? Ay, nagdakulan nga ay. Taswerte ka na no adalata na kadulin asangaribaw kadagiti bulsa. Mamati ako ma. Ngem awan mo't sangaribo nga ibulsak, Maray. Aha, si Kapay ngaglaklako ti maawanan iti maibulsa a kwartana. Ay ka syempre, puro utang. Kasano ngay nga rod adyak maawanan iti kwarta a maibulsa. Aywan anya. Ay, pasensya kan amaray. Tangay ko na nga adalata sagsasangaribo iti bulsam. Agbayad kamat nga rodan iti utang mo. Ay aguray ka maray. Adan sa nalipatak iti balaybay. Agawid akman pay. Naa, mangliklik manan ako na kaon. Hoy, Marituyang! Umay kag bayad iti utang mo! Ay, madi paray. Maday, nung sinsin na ang utang, mulmulang lang iti maysak. Ay, huwag nga rod pare. Saan mo nga rin na mabaliwan day talangan? Naalaslat ka mo day tarubam. Tanag sa umit jay kapadpadak. Ay, yan nga tayo tinaskin nga ramidin ta. Ay, nawaya mo to'y lamisan asang sangwanta, ngim awan pagsangwan ta. Ay, amukon paray. Kasapulan ta ti arak. Ay, day ta kumati bagak ngim. Inuna anak eh. Arak, ken pulutan paray. Ay, mayat day taan na panunod mo. Ang ti problema, walang pera. Ay, huwag nga raw, nakabulsa kanya ka kwarta. Kunak no adda kwartam ta nagpuskol mo day ta bulsam. Ay, paray, adda pampanunutek. Anya day ta. Adda kit nakita ka sa ngaribaw, ije bulsa ni Tuyang ka. Anya ti makunam paray. Ay, kit alaam mo na. Kinunam day ta pare Ay, alaam nga ron ta urayan ka ditoy. Mala, mapana nga raw doon paray. Ay, paray. Aganad ka Ay, sos, magando makita na ka ni Tuyang mo. Maribana, mabalin agituyak pay laeng balaya. Ay katuan nakatugaw ka lang arudan, ibagampay laang dayta. Ay, ijayak ko matersina ni Mariko anang amaki istorya. Ang pimanawa kong tasingiran na mutang. Ay kat nakalagip Nailawan ko ngamin anay baga. Nga amin abulsa kat adda nakalumeng asag sa sangaribaw. Ay namare, di ka lang amin nagananad. Dayto man dilak mare, naigalis kidain. Ako, bye-bye amon Dito'y talatan balay nga agin nistorya. Apay maray, mabuting kamait ang mapandita tersina ni Mariko anang. Ay, narigatan ti masinger, maray. Sangaribo ko naman. Ay, nagswerte kan ba daw? Papadong, sa dino ti papanam. Ay, umayak gumatang maray. Pirmi mo ti panagis-isam ba? Dagayam kortak maray.
Kasta aya. Ay katumay ka gumatang dito tersinak Ah, Kasla kayat mo pa, mo't alabsan da ito tersinak mo't. ay, San Maray. Talaga dito, ito may kupaggatangan, iti inumumay, nga arak ka ni parinteng. Kan pulutan mo din Ni Kapitan, di kadwam. Wait, Maray, ay naglaing kan. Sige man nga rod, Maray. Lakwan na kaw, niti arak, kan pulutan. Maluman, apay ngay nga awan mo't laangan ni Uncle mo, Kwarog. Nagawid day dyan ton madamdaman, tay. Itay pa'y apimanaw ni Marito yang anakis istorya kanyak tamapan agluto. Ang aging gaita, awan pa'y ni Uncle mo. Damat siguro naka-inistorya na, Ay, mapan mo man lakitaanan, Kwarog. Ha? Pagawidam no makitam. Ay, nagbiro kak man ni tilaklakayanan. Ay, anusam ka din ni Uncle mo. Pangbiro kak ngayon kwa na. Ijay barangay hall. Nungay awan ijay. Ingkalatabirukan Saan ka nga gawawid, pare? Tato pa iti inumenta. Nagato. Na, unang malaman pare. Limna kan jay inay. Danag mo na ya. Tato pa'y madanagal. Sa bagay, saan tapay mo't di nabartag Isunay. Nagbartag-tagi di pare. Mala, nagtugaw ka. Tumakdar ka dita ng kail. Kwarog, apay. Tila nang berbero kakan ka. Agin inom kayo lagayam kinitatabadong dito waiting shade. Na, tapay mo't abirbirukan na kuma. Pagaw-awidan na kangarod ni Antibanang. Pagaw-away din ako nam. Bayam ka dilang pare. Aginom taki day. Ha? Wala ko araw, gagawid kan. Ipagam ka ng time, saan pa'y gagawid ng kalmaw, taginom kami pa'y. Ha? Day tatay bagam ka ni Antem. Agawid kan, kwaraw. No kasta, nagsarak man ang Uncle mo kan tatam abadong. Unan tay, saan pa'y akayat ni Uncle ti agawid? Marabian tumanan nga agawid. Ay. Di ko na nantay. Ngay baon nakmanan amang yawid kan kwa na. Kat, asino kumapay nga iti sabali nga ibaon ko no di saan asika. Siyak matlata na ka na yun ti babaon yaw. Awan mat nga rod sa bali ama ibaon ko. Basol ni tata batong daytawi. Inawis na ngamin ni Uncle ko nga ginaw. Ay, nakitutak marikwanang. Nakakigtutam mo't. Taidi kita di sa nga ribo nga imbulsak. Awan mo taon. Day takat nga men, tanausem ka nga gisto istorya iti kwarta. Anya nga ita, napukawal. Ay, nakigtutak ka. Ta sino nga'y kumatimangala? Pakakigtutam ka ni badong mo matinangala. Ayun anya. Si kakid di mo't, pakakigtutam la amin na nabanag. Ngam apay ako nam, anibadong ko tinangala. Ay na, namin ano nga imay gimatang iti arak kan pulutan da kan ni Kapitan. Ha? May gimatang? Oh, nakigtot ka manan. Kasano adyak makigtot maray? Kat saan mat nga agal-ala iti kwarta ni badong ko iti bulsa? Ay kat ada siguro nang isuro kan kwa na Na, asino iti panagkunam tinang isuro kin ni badong ka? No ibagakan ka, amang ano isuman ng tipakakigtutam. Ay kat talaga mat nga men asaan nga agal-ala iti kwarta ni badong kaw? Nang runa no imbulsa? Sinurwan ni Kapitan. Ha? Ay saus, makapakigtot mat day nga imbagam marikwanang. Kuna kunkad. Ay, pakakigtutam la amin na. Naparte ka ni parintay. Sana na makatakdar. Anya sana makatakder. Kwarog. Abang kail. Patakderan nakon. Unang kail. Aw, nakatakdar ka ng kail. Nakunakan ka pare. Sana makatakdar. Una tada ni Kwarog anang patakdar king ka baray. Oh,
Nagawit na ng kail. Agong ungutan ni Antay. Patsam man yan time ko araw. Aginuungit lang day jay. Talaga nga agong ungot ni Antay. Yak to pa'y nabartad. Uray agtaray-tarayak. Kabaylak pa'y. Ay, yawid na ako na, warag. Walang kail. Nyawit kan. Kumpet ka kanya kaon. Ay, agtal na kaman ko araw. Ah, Ibatan man niyang kalmaw. Tadwa kamay nga ginom. at apay inuman nyo aya. Kata-kataw. Napuno pa dito may sa butilya nga arak. Ay, wine. Ay, makiinumak man nga raw. Ang kasanungay ni Uncle Kao. Ibata mo na. Tagtugaw ka. O di batan. Aray, apay nga ni badan na kurog. Bayam ditan niyang kalmaw. Maturog dita kadaratan. Agtugaw kan ko araw. Taginom ta. Sige, tataba daw. Kat no binilin ko ni Kwarog ang mapanayawid ni Uncle na. Ang aging gaita alim na kanjay init. Awan da pailaang. Ay namaray, naginumdamanin kini badungkaw. Ay, wan, isuti ko na ni Kwarog. Katidakas na, inala ni badungkaw jay 1,000 ijay bulsak. Anya, Wan, isuti gatang dayti arak. asino tinangibaga iti dayta? Ni Mari Kwanang, ijay tersina na tinaggatangan ni badungkaw. Ay, unay mo't daytan, maray. Ha, iso asaan ngagpakpakita kanyak dayjay abadong, tatalaga pang-urang. Ay, kaasimot ano kasta, maray. Dulamain, adama pang-urko alakay, maray. Nabarte ka kaon tataba daw. Apay si ka. Saan ka pa yan nabartay? Siyempre at gaya magic ka. Ha? Dua kamin kini Uncle ko ang nabartay. Nagkapoy kayong to mga gulitag. Nabarte at talagan. Ay, wala. Mingming anak man na nalaing. Apay aya. Mingming anak. Ano ti makikita? Guwapo ang lakay ti makikita tataba daw. Saan ang nakarup-rupa ti bakays? Nagruproba ka mo ng artista tataba daw. Guwapong artista. Nukas na, talaga nabartagan, guaraw. Agawid kami nga rodon kini Uncle Kao. Numayawid mo Agungat ni antik ngamin no, jak mayawid ni Uncle Kao. Siya, aginumak pa'y, tas anak pa yan nabartay. San pa'y? Tistin taman nga rin, no saan ka nabartak. Ay, katestingan na ka. Anya, ti pa nagkitam kanya. Guwapaw, weno nataraki abaraw. Ayun na yan. Nakangis-ngisig ka ba gayam? Awan pa'y kinagwapong Mike. Nabartak kan tataba daw. Ah, Agawid ka matay. ay, sa anak pa yan nabartay ko naktumay. Nabartak kan. Sa balin ti pa nagkitam kanya. Iso nga agawid ka matay. Ay sos, ada na bartok alakay. Yeah, kamutin mare. Sa anak pa yan mo nabartay. Apay nga raw da kasta ti pannagnam. Lislis ya lang, dagiti nagdadakkel bataw dito igit ti kalsada. Ay, agawid kan, taitay nakapay apadpadanan ni Mari Tuyang. Ay, kat bayam nga agpadana. Inalam ka no di kwarta na bulsana. Ay, tilay pabasol na magkanyakat. Agawid ka kidain tamang rikupa mo taon. Tarabeng! Kuwan, nagsip nga tanaw. Ay, kunang manupar bangon pala eh. Naa. Tuyang! Dagan! Nasaya at mo, tanagawid ka. Kanya tararamidan. Ha? Agsalsala kan sabay. Apay ko mga agsalak ngay. Una, tanaragsak ka. Nakaposisyon akong amang karatikan kasalbang ka. Ay, tumalay! Ha? Saan ka makataray, badong? Di nak may tarayan, takamatin ka sa dinuman ti papanang! Ay, oray laray kat ti parte ko paray. Ay, apay. Laylayatan na mutin ni Tuyang ko iti karatay.
karate. Ay. Delikado ka no kasi paray. Ay, kat ilamang na ko na paray. Ha? Oh, pangay mat nga ilamang ka kuma. Iuna, tatsi ka tinang suro kanya kiti kalukwan. Oh, ay, kalukwan asasawam dita Isuman, imbaw na ka mapangkulaan niya kwarta ni Tuyang ka. Na apa insurok da ita? Ay, kat ilamang na ko na paray, tanay. Umayon ni Tuyang ka. Ay, sige. Umay ka. Tada pangilamang akin ka. Maribanang, birbirokak ni Badong. Amangan no amaw ti ayan na. Ay, wen, Maray. Amok no sa dino ti paglemlemengan na. Mabalin nga ibagam kanyak, Maray. Awen Maray. Dita dram. Dayta dram ti ayan na. Dahito dakaladram. Wen, Maray. Inlemeng dita ni Inteng. Ay, agyamanak, Maray. Ay, sus, nakita naksamit tayo. Badang! Badang! Amaw nga daka dita unang tidakal adram. Rumwar ka ka din. Ha? Kasanom nga naman nga dadi tayo. Rumwar kan. Demon Orion asyak ti may mangunod kang kadita. Ha? Ay, umasidag ka nga raw, ta sumuka ka. Ay, Kasta! Di na kun parigatan namang birokon ka. di nakaratyan na. No di mo kaya't ngay pulong ka kini parinteng. Oray agi pulong ka tabasol mau. Ha? Apay nga gala ka iti kwarta iya bulsak. Eh. Agkop-kopit ka ba daw? Ha? Ay, unay kamutin ba nang? Apay nga imbagam tinang ilang mga kanipari ba daw? Nay, apay ajak ibaga kat birbirukan nga rod ni Marituyang. Ay, kakaasya ka ng ilam-lamang kanipari ba daw? Ay, Inteng. Di mun ulitan tikas dyan nga naramid mo. Tadakas. Aha. Anya adakas mo't nga ibagbagam? Di mo sugsugan ni Pari Badong nga agaramid iti maday. Ay, imbes ko maanasaya ti surom, ang kalukwan matan. Ay, saan anasaya at tikasta, Inteng? Kapitan ka pa'y mat nga raw. Nakabulsa amin nandito'y bulsak. Dagiti kwarta. Marikwanan. Ay, saan mo nga iba't bati di balayaw, no kasta pumanaw ka. Saanan Maray? Narigatan. Sabali ti mapanunot ni Badong ka. Takawan ng tumanan. Ay, tata Badong. Di mon taktakawan ti kwarta ni Tuyang mo. Tapno na saya at lata tilinlangan nyo. Hala sigay! Diton tanagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Gail, apa yung nakapanimid ka di tatawa? Awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga ro dito'y balayaw. Ewan Kahit, anya ko mati problema. Problema ti awan naglutaw. saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Kwa, mabuti nga amaturo nga may sa itirabi. Anya! Unay ka mo tanang Gail. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alalya. Alalya.
Awan ti alalya, Uncle. Diyan nga awan. Sige, tapnosan kang agbuteng. Umay kanto kaduan inton rabe. Kasano nga ti panagrundayaw? O di baon mo pa ilang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, tani, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, Uncle. No siya, saan ko akabuteng ti alalya? Tasan na pudno dayta. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Nyapay ngay. Kana pa nagbakasyon Ay katag may sangarod ni parinting dito palayda. Sapay adda taktakrot na. Anya? Dayta kumpare ka kapitan. Takraut. Wad, di mo la ibagbagan iti sa balay. Anya kumangay ti kabuting na. Alalya, pirme iti buteng na iti alalya. Laglakayanin, mamati pa lang iti alalyaman. Kano iya barangay hall, adala ang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abot-but nga, nukas ta. Ay, shit! Ada pasaheros mo. Mantamag pa ilang agdutluto iti pangaldawan ni Uncle ka utungan. Ay, aglot-loto ka gaya. Wala sang pa'y matyagururay nga pasaheros mo, ship. Ay, saan pa'y mo't analuto dito kanan ni Uncle tungan? Sayang ano, di mo ilugan da jay. Nagpudaw pa'y mat nga long hair nga ababat buok na. Ay, sika pa'y lang ti mangitulod tungan. At yang harod agsong banger pa nga kalid na. No umisam kat ay na. Agparang jay dua nga kalid na. Nagpintas! Anya ngay nga raw, panawak dito lutlutwak tungan. Ay, mabisin na kung kwa raw. Oh, Ay, sos. mabisinan ni Uncle ko tungan. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga dati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tungan. Ay da! Ay, nalpas akong anagan. Tarak, nantikin na rin. Nagmayat ti agilad. Siyak pa iti agi kalun ko ni tinanganan ta. Ay, sumo da tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na, siyak pa iti agi now. Una. Kasto'y tumanin inton rabe ay. Ay, win! Tani, awan pa lang yan time. Di sana ko na makapagpasada. Kasi kanti asikaswag. Ay, bayan pa lang dita. Pasada. Ay, sayang din napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado dita napipintas ababalasan. Ay, tingkagin na. Maturog akpay. Rigan naktumanan. Inton madamdama. Ni uncle mo nga, kwaraw. Nakaturog adagos, kalpasan na nangan. Ay nagmayata, tibiyag na. Siyak ti aglut-luto iti kanin na. Siyak pa iti parainaw na. Nagsenyorito mo tayo. Inaggumatang iti kapi ka na sukar. Tay timpla ka no iti kapi na inton makariing. Ay agasim nga, dahil tapan lang asikasong kingkwana. Angkel ko nga raw. Kasi mo't ano ang mga sikaso kan kwa na. Kaduag pa iti rame ay tamabutang ka no iti alalya. Ay, awanon ti pagdawatak iti buggoaw. Nagado dita akaaruba, mabalin mo apagdawatan. Ay na, nila ang maribanang ti mangmangtad iti buggoaw. Naimutan dagiti daduma akaruba. Ay una niya, awan gayam ito ni Maribana. Ni ko mamari ko anang ngampulaws adi na kayat ti agpadawat da di ako maray. Takayat na, puro ginatang. Uwin ata negosyante nga raw. Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay, kit mabaling ka mga agsida iti naimas. Ada kwartam ngay gatang mo iti naimas. Ay nagkapoy ka na ayatuyan. Usarang mamaday tanunot mo. Bayam, tasyak tagdiskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay basta siyak ti makamaw. Aguli magkalaan ka di. Rabiin ko raw. Unang gail, isong agsilawtan. Pagsilawam amin asilaw tamabutang ak no nasip nga. Anya da joy. Nangag mo dya karasakas. Awan mo't nangagkuang gail. Kadno da.
Isunsamot di alalya. Maturog ka kitdain. Da talaga. Di mo mangag. Ha? Ay, denggak man na yung bag. Ha? Dangag pa siya. Tubot ka nga da alalya awan port. Anya nga itiramidang tanangay. Ay agkumutan. Dito'y tansilid. Santan arom-rumwa. Ay, talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang kay. Di ka natagari. Ang mga numangag nakakit umay dito'y sila. Kasta unay ti nervyos na kita gulitan. Ita, tanakakumodan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwat. Haddan si damay, kinituyang kao. Anggal. Nagkikiyak matindag iti manaw. Wala daw na. Al-alyang atati manok da jay. At ang sa matagtil-tiliw iti manaw. Kit al-alya ati agtil-tiliw. Ay, kurag. Agkumot talaga. Saan samat nga alalya dahi di anggal. Di mo ipilit. Al-alya. Kasalamat nga minagtil-tiliw iti manaw. Uray denggam o. May al-alya lang ta. Nakabut-butan. Makapaderbiyahos. Nakitam jay bagbagam nga alalya dita balay da kapitan. Ship. Saan ko nakita? Ngam nang nagkautungan. Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manaw. Ay, no ada karasakas kan kiyak ti manok. Alalya datan. Isumat ti ko na ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kami na. Amangan mat no saan gayam nga alalya nga diata. Alalya. Isumat ti ko na ni Uncle Kaw. Suruam kit din ni Uncle Kaw kat laklakayanan. Sa bagay Kun isupay ti kapitan tayaw. Saan kakit din amamati kan kwa na? Ay, uwan gayam niya. Ship. Mamati akon. Pampanunutak lang mat nga men. Anya ti pampanunutam tungan. No, apay mat nga mamatian ya kapitan iti alalya. Apay, no kapitan. Saanan arumbang nga mamati iti alalya. Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray alalya. Manungat ang aldaw ay nga awan ni Maribanang maray. Makalawas ka no. Nasaya at mat ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay ngay, kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagdawatak iti bugko aw. Makapaikawa, no awan ni Maribanang. Uray ni kapitan, sigurado ang maikawa mo. Adaman di kwaro ka mangluto iti kanin na. Agasam manday ta apadang dongo ni kwaro ka ni kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray. Umay kula damagan no kano nga agsubli ni Maribanang. At si daan niya o kanibadong mau. Ay, manok ti si daon may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y agparis akaraykay. Tengad kando apayak badaw. Si daon tamanan inton bigat. Nagkunaking ka, mangibati-bati ka. Si daon amin ita. Anya nga iti si daon ta inton bigat. Saan ka talagang agpampanunod niya? Mapanak man rin agtiliw iti manok ni kumparik ngayon tinga. Ay sos ka na yun ang beton. Kasano ngay numaamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit permay tibutang na. Pagarup ng alalya di mangmangag na akyak ti manok. Ay, takrot gayam at talaga ni Kapitan. Permi iso amayat at akawan. Sumipngat pa lang. Maturog kan. Ay, uwit Ay, nungay umay manan di al-alya. Ayunan niya. Ay, usar mamuday ta panunot mo. Uray once in a blue moon laang. Sige Angkal. Maturog tangarudain. Ay, sapay kumatasaadan nga umay di al-alya ita arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay.
Adamanan nang ko akarasakas. Unang kay, nangag kumay. Anya kay, mamatikan nga adal-alya. Unang kay, talaga mamati akaon. Adamanan nang ko. Agkumutan ang kay. Unay mo day tanga al-alya. Maruwamit. Ti ko nam kitay. Awanan bain nga alalya. Ay, win. Napuskol kit diti pa nagrup-rupa day tanga al-alya Anya nga tinapasamak idirabi Ship. Tako nam nga nagsubliman ng DJ al-alya. Nangag mi manen ti karasakas na. Kenkiyak ti manaw. Ay, makapanervyos at talaga tungan. Ay, una ag nervyos kayo. Kay, agnervyos kamutan ah. Kasla saan mat nga makapanervyos. Apaya saan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti al-alya. Kasano nga, no? Saan mat nga al-alya dyan nangangiyaw? Surwa manen ni Uncle ko kapitan kunak Mike. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw. Anya kumangit itakawon na. Kataan nyo no nya ti, mabulay na nga takawan iji, bulay ni kapitan. Tinalian mi mat ana imbag ti tawakan ridaw. Kasano ko maamakastrak ngayon agtatakaw day jay. Ijay lang aya unag ti bulay ti, mabulay nga pagtakawan na. Kat no nag-adu ti tarakan ni kapitan nga manok. Ay, anya. Naglulok magpay, pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na pa'y binilbilang dagiti tarakan na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni kapitan. Pengay sarding ka. Kut nagadupay yung manok ti parinteng. Kaya't mo asawan, ibo sa mamain. Ay, gito mo na. Nagmayat nga rin ti mapanagtakaw iti manok. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una ya, iti panagkumo na. Ay, agasam mo jay talo amanok ko nga iti napukaw. Ay, kunakmet kan ka nang Kyle. Saan nga al-alya di mang mangagtanga karkarasa kasi iti rebe eh? Diag tatakaw iti manok mo day jay. Anya nga ti arami din ta. Rumuarta iti rebe. Ay, sikalaan, mabutangak. Duhata ah. Tatiliwan ta diag tatakaw. Pangurin ta adagos ti gurong na. Nungay al-alya. No al-alya, o dito maray ta. Ay, agpigpigir pa'y matituman ko. Nakabut-butang ngamin. Ako rin makangkang. Ah, Takaslad namang mangag ko nga rin pada. diya sabot al-alyan. Rumuarta. Tapos mamon ta. Ah, Kat pangurin ta ti gurong na no asino man day ta. no al-alya. Ay, dakasan. Sintain da ka kinituya ka. Iso asaan ka na tagaray. Tagdiritso kay di kaserula. Pangura man ti gurong nangkay. Anay ka, anay ka. Hindi sa may pariba daw. Si kamot ti al-alya. Ay, Apa pinangor na mo dun paray. Una, minual alya. Agtatakaw magkayam iti manaw. Ay, talaga aloko ka paray. Ay, pirmi anirvyos ko. Tati amok al-alya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi. Ay, pakawanan lang paray. Anay ka. Gunggunam day ta. Kaslakan to mangamin al-alya talaga. Ay na, kapitan! Agridam ka. Saan para iti al-alya? No di ket para kadagiti agtatakaw. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Ayaman kami!
iting kay panagdangan.